Mingdawat sa Ginoo og nangalagad sulod sa 7 ka tuig. Ako si Ricky Hornales Sr. 7 nako ka tuig nga nangalagad sa Ginoo. Apan, sa wala pa siya nagalagad sa Ginoo, nakaagi siyang nagkadaiya nga mga kasinatian sa kinabuhi nga hapit siya makutluan sa iyang kinabuhi tungod sa iya nga mga bisyo. Duha ka mga kasinatian ngayang naeksperyensahan sa iyang kinabuhi nga hapit gayud siya nga mamatay. Pero meron niya kasinatian nga hapit yun makutluoy ang kinabuhi sa diyang gainom siya kauban sa iyang mga higala ug napod siya nakainom nga dili niya mga higala. Apan dunay sa katawo mga isuon nga gitagayan ko. Apan mi istorya ko niya nga dili sa ko muinom. Ulat lang diha. Wala day ko makabalo mga isuon. Nga sa akong pag-istorya, iya day itong gikahiubos. Dayon samtang nangihi ko, natingala lang ko mga isuon nga dunay nagpiti-piti sa akong likod. Mao to akong gilingi, pero iya day akong gipusin mga isuon. Apan nagpasalamat ko sa Ginoo nga wala mibuto ang maong pusil. Ikaduha niya nga kasinatian nga hapit yun makutloy ang kinabuhi samtang gainom sa kauban na pod sa iyang mga barkada. Pag uli niya pirti niyang hubuga og mingagi sa tulay nga dili po kaingon nga habog o wala damha nga pangitabo. Paglatay na ko sa tulay mga igsuon, kalit lang nga nabali ang hawiranan. Ang kahabugon sa mga tulay mga igsuon siguro mga 5 ka metros. Nabali ang iyang hawiranan mga igsuon ug midahib na una akong ulo. Dahil nagsunod akong uyuan mga igsuon, pirti niyang hilaka kay abinyag namatay ko kay naguna akong ulo di nabugsok kini mga igsuon sa balas. Dayon minghilak siya kaya doon na may bato ni itong magsuon nga mga duhan lang kasi kadangaw ang kaduol sa kong ulo. Abinyag na igo mga igsuon. Wala gyud itugot sa Ginoo gihapon mga igsuon. Wala nabuak akong ulo tungod sa iyahang gugma o kaluoy nga ringan ako nga iyagi kong pabalikon pag-alagad ngadto kaniya. Mao kadto ang kasinatian sa akong pinalanggang amahan nga samtang wala pa siya mingdawat sa Ginoo isip nga personal niya nga manluluwas nakasinati siya mga butang mga eksperyensa nga hapit na kutluan niyang kinabuhi. Apan salamat sa Ginoo tungod sa gitanyag niya nga kaluwasan nakabaton sa paglaom nga moalagad tungod kay nasayod siya nga sa unahan aduna gyud ganti ang Ginoo sa iya nga pag-alagad karon. Busa kita nga mga buhi pa mga lagad ta sa Ginoo di na ta magpaabot nga makatagamtam patag mga disgrasya sa kinabuhi nga magungaw ang atong kinabuhi sa kamatayon. Alagad sa Ginoo samtang aduna pay panahon kay sa unahan maangko nato yang ganti nga mga walay katapusan.